Kahit sa siguro na yung papo lang siguro ko. Tuwa na siya. Lutay sa... Kinsa mo rin padulong siya? Oh no! Ay, nana siya oh. Hey! Ay, kuginag. Puyap niya. Okay naman, ikaw? Hindi pa yung biyayaan lagi. Daw pa. Pwede ko makapahulay sa inyo ha. Sa'y pahulay. Pwede naman. Ako rin tao sa balay uy. Ano sa'y ka dyan? Ayaw tawagin kuya, be. Magatigulang ba? Hindi na lang. Pila di ay daddy mo ya? Saba-saba niya, huwag kayo naabot ha. Pagkapi-apil ba? Ayaw mo pag-away-away din ha? Bisig makasaban na sa silingan ba? Kisa makamata ka na naabot makadriya. Oo, gri mo di ko sweeto na. Ikaw ay nagpalag. Tanawa na yung ulo mo rin nagsalag. Balag ang buhok ay mo nagsalag. Basta dili lang kong pangag. Ay, pagilan mo diri baka makasaban ta diri ah. Ops. Relax. Pagbasa niya. Suya ka. What are you said? Imong alambre, di bilibin na pulipid. Kunya, nakadesisyon na ka, miskwela na dyan ka. Oh. Miskwela na ka, pagkabutan sa imong Kuya Junjun ha. Asa may imong... Oh no! Kuya Junjun mo. Yo, tunjun mo no. Agoy, sayo kayo magpabasted. Ayay ka. Ang chika na. Ang chika na gani. Gani no. Kapila na ni basket si kuya ba? Wag gyapon matagam. Gani no. Nya ikaw, pagtarong sa eskwela, iso paguya-buya ba? Basta kay kabalo lang ka magpa-uts. Okay na. Okay na. Tanahon na ko, be. Lagi kong boxing ni Olga Alcacid ni Rambo. Ay, pero imong kuya, nag-iksinong na. Pangahaya. Loh, patay ang ikulata. Patay. Uy, tama na na ba kayo makasaban na diri ah. Ako na taon ako niya. Gagod ko ni. John, tama na na, John. Alam ka. Sukol ba ka? Hey! Tumando ba? Pino kita wag sa mong kuya oh. Ipusa na yun eh. Ato na kaw. Nga lang ako man. Ikaw ra kay magkameraman pakukaw. Kini kay masulo na teka. Luoy ya, oy. Inya, believe na kay kulatan ako. Oo, di kulatan ni mo akong kuya. Impas ka. Kuya ni mo to?